Kan guys, tapo guys. Naku istorya ng hugay, naglamig ang tuhugay. Nagpersikin man kaniha guys. Uta nakit ni karon guys. Nagkubasa guys. Guys, naglamig ang tuhug kaniha guys. Tuhug na kong hapon guys, nagkukugay kaya naniyuwang na kong mag-ato guys. Ang istorya ko sa bawat ng papa guys, kay wa mo tawag ang papa karang madlawa guys. Wa ko istorya ko guys pagtawag nita guys. Tapos ko papadunas. Nita ko ni mga riyan papadunas. Isa may mag-iingan kang vlog. Magutan sa amin guys. Magutan si mama mag-upo. Unsa nila? Guys, magutan si mama mag-upo. Kubasa guys. Magutan sa ako. Kapalit day ko ganina. Shout out Ate Angie. Wala ka. Gamay ragod po. Guwang na raba. Kala man yung siyang gisahon dyan kasi dyan sa gulan o chicken. Hala ka. Gamay ragod po. Dugahan naglamok. Grabe tasag mong tug yan, no? Kaya na kay kuha na ron, matuglas sa bapalis. Lisyan? Bawas lisyan. Lamok, kilaras lamok, oy. Aray. Lamok. Lamok. Hala, ara ng guwang nga. Inog na tigkadyo. Ha? Iso na rin. Katawag ko ba? Basa ka. Mami katanong ko basa. Naglamig ang tuhug ma. Naglami ko rin dyan tuhog. Very good. Yan! Ako kay maangay magkukubasa. Ese! Sige na dyan, mama. Nalag dyan, mama? Agila, umulis. Hindi na niya ako. Tanaw sa slip sa sas ko. Ouch! Grabe ka mga upo niya. Pinalit niya isa. Para pininda ko, morot ba yung pininda tubutan? Naglami ang tuhug karong palisab. Lamok. Nakasan. Ang hiwawan ni Daan. Nakabalik ka ang tuba. Opo. Hindi asa ba? Hindi mo to. Ano ba? Ay, grabe lamok. Makasapot. Karong adlaw nagkuhan ko ng laba. Medyo ko kalaba. Kay ay! Grabe lamok. Naglamok. Ako kalaba kay grabe laba nang yung tuhog ko. Kay gabi late na ko na to gabi mga
Kuha na dito nga galaon na. Nang tapoy ko manglaba. Kung ako mood manglaba ng adlaw. Pinanglan na punta mo. Pahuway na tayo batiun. Gabi genderan di ko sang hyper. Angin na sa kaon ko ginumugan. Grabe dun sakita sa kuto-kuto. Kaingon ko nga mag-camping na dito ko sa mga pagkaon ng kanon. Kaya di ilalim ba sa mandar ang hyper? Grabe dun sakita sa kuto-kuto. Next morning. Morning din sa tanan, guys. Ang mamagani kasi wikap sa pao, guys. Kamu guys, sama yung isuwa, guys. Nganin mo yung isuwa, guys. Sa bawon, guys. Kan magingari, guys. Kaya, guys. Ako rin tat ma. Guys, ya, guys. Kung magingari, guys. Kamu guys. Malaki, ma. Good morning. Good morning po sa Papa Dunas. Good morning ka. Good morning, Papa Dunas. Magkuhan na karon nilaga. Nakabol man eh. Ako na sa linis ikaw. Magkuhan ko mag-pork nilaga. Kuhan ni ka na na presko. Ihaw na rin. Kari mix ni? Nagko ko na. Nagkara ni? Nagkara? Kung anak, nagko ang puno. Nagko. Ha? Isa sa gana na. Grabing habulag ang kutsilyo. Manyan hindi dam. Ang dami tagsundang na. Maringag bulanan. Kasagaras bulanan kay pakisabaw. Kaya tinod data bulanan pakisabaw. Isu ay bulaan ha? Wala nang tagugtog, siya mo pagibahog. Pakibaw pakitubtub. Unsa man pakitubtub? Wala nang tagugtog. Oh, bulaan tagubtub ba pakisabaw pakibahog. Sabaw pa yung bahog. Oh na. Ako naman na istorya. Masig matinga mo, masig rami diri nilaga. Kay di sila hilig Pinabuhi na sabaw. bulaan tagubtub pakisabaw pakibahog. Di sila hilig og sabaw. Wala nang tagugtog, wala nang tagugtog. Kasi ako pagibahog. Kana ba isugba na? Ang sugba na kay kultur to. Kanang si Mordley, alam na sinugban ninyo. Kanang kaligpit ba, man yung favorito sinugban lang yun. Kangkang? Hindi, kung kadoto eh. Dua na yung ng tagbo, mga yusap. Pagpantay, artificial nipon. Nadali. Tani, pagbaon ni na. Pero, hindi sa kumakaon ron kay karni maglikay sa ako kay gabi gisuula na pug ko. Grabe din sa ulas ang tidyang gabi. Andar na pud. Nagang sinugba. Nalabian. Mani ko sa lagi sa ubay ay. Sila ra ba makaon dani di sa kumakaon na ni kay
Kuhaan ka nang andaran pa ko sang hyper. Gahi. Ag mga nanggikaribra sinugba. Kalian na mukhang ka na yan na? Guys, tatay din ang sinugba. Iko. Sama gaya na. Nagtuto niya, ma. Tapos usap na doon ang kami po ng tagbo. Magpahimo lang mag-artificial nga ngipon tay. Official. Artificial good. Yan ka ulit ha? Iko, mahal. Hindi man magpahimo. Ikaw nila, utang ka kung saan Ada tujuh, mga Suka ko pinarap. tak. Ulot na, ma. Matong Nag-isip. Nag-isip. sa baw. Ang ulaw na mula. Huwag asin kita. Tabang ko nun ay. Suka ko pinarap. Na, doon na napagsilingan. Grabe na ba sa drone? Mga mong sa ilang tugtog. Kapat doon na. Pwede mag-report sa barangay. Report na. Gabi ilaman. Mura sila gawin silingan. Sila ra ba di ay mga taos kalibutan. Report na ko ano. Nanang, sugba ko gamay. Gaboy. Hi sa vlog ya. Uy. Suka ka ba, boy? Ya. Lugba. Mga antan ninyo manihang pagkaon, nagulay ra ko og nag-isda kay di pa ko pwede mo kaog karni. Nja napadetay frozen nga mapulo. Nagas mga anta. Mami, makan kayo na? Nagkaon ako man. Silaw na ko, ma. Bugnaw lami. Yan na eh. Nabulo na eh. Gabi ba nagkasala ng cellphone? Di ba mo? Kasi ko mo charge. Sarap man. Mapuno man. Ang darahon. Mag-iurot, ma. Kolektikan. Lami siya basta bugnaw. Napahinga na, ma. Ganahan na ba kung mapulo, ma? Napahinga na straight, ma. Ganahan mo kung mapulo, ma. May papaw nga rin, may kailingog na eh. Marami na yan. Silhan ba? Oras na dahil po sa tindong ag. So, nagtakal ko. Dito. Ang dali araguras. Ang luto na po. Paniud to. Mamanihang papel daris family house. Nasa na ako. Ako gadyo na magluto. Kani, saan ba ni? Nami man siguro ni tinulahon. Pag tinula ko. Sana kailadan ng isda ah. Nami siguro ni sugba.
Kung lagi mga tiguang, ganahan magtinula. No choice. Magtinula ko. Diyan sa nilimpyuhan. Nakaila din isda ah. Ako tagsara ko yung ilang isda. Kaya mo lagi na hindi man ko taga-dagat. Kami siguro ni si Jaco ano, iskabitsihun. Grabe lang dali aguras. Murag di pa baguhay na mahaw. Yung paniod to na po. Nay! Nay! Ako sa rin na doon din sabaw? Ha? Ano ko sa lagi? May dako. Di ka mo puko kay magtinula ko. Maybe ko sana ato sa rin gapon. Giat dan Unsa ni ma? giat dan mi kanang crab. Unsa ni ma? Crab. Awang man sina. Kali ka gana din. Inada ko magsapas garsi ano. Unsa nga dali tapurami? Awang. Mukhang ka gana. Di ma Kay- good ma. Ay lud. Duduon ko ma. Uy, imo ni mo sudan man. Uy, Basig ni Mukha na sa allergy. Mukha na sa allergy. papa man mukhang sa Ikaw gazadian. Niwang malaki. Salamat sa naghatag. Salamat tay. Muy idana. Salamat tay. Nagtinula po ko. Nagtatang pag-uninit. Kamong gadyan. Luto ng tinula. Buot naman. Uy! Ano? Luto na bigat ng tinula. Ano yung pinakalami na ha? Nilawoy. Nagkaratso kong nanay. Nihanjo yung tos nanay nga. Dari kay giling mo na anak baby. Tapat sa ligpaon. Nihanjo yung tos siya. Ang bunso. Amo ni mo. May awak ka, so kayo ka ngari. Hala, nangabog sa Aliana. Aso ako dai kay kanang sa kumuli. Nihanjo yung tos nanay mo tapos sa kudari bi. Hala, loo dyan. Imingaw di ka na eh. Mukain ka na kinay. Mukain ka na tare. Bukan sa mga nasa ko, kaya mukha mo nagsakat. Hindi na kay nagdali-dali maging. Tapat ko kami. Dali man tawag. Wala ko na. Dari ko kay mutapad ko. Mamagaon ako ma. Datay nagabugo to ah. Mamagaon na. Paano mo kurikin mo oran? Tapat na pud nanay. Maglumpay ka tare. Sa ugluto. Kakong plato ka. Asan ako ma? Di ah. Dai, maglumpay ka tare. Ma. Mukhaan mo kulong si Jagawang. Isa nga, kaan ko na ng awang. Sana ni mani ko anday. Pangin kay bunda prami ka doon magkuta prami. Kibo. Kaman. Yung bisita ganis na nila. Kasi mag-inom mo sila na lagi isa. Bad na man. Ano may imnon? Tanduway ta prami. Tanjang tita. Nora na yung kalipay mo kauli. Mo po lang ganahan mangingon. Milingaw mong kusi lang dos. Okay naman po sila hingutan kay Daga. Palimpyo man po. Oh, kay arana dyan sa kita hapit na mo tuig bitin mo. Kinsay mong ihay, Aliana? Kinsay mong ihay? Padunas ma. Ihay. Ay pagpadunas.
Manila yung istorya? Maugan ma. Di na ko ganang gingging matay na karas silang eskwelahan ma. Si Kuy na yung shout out sa vlog ma. Shout out. Hi Kuy. Musta di ka nanatas jay dia. Ila kay maipek man lang inyong nagana naman ka purami. Sana ra pa. Maguwang pa to na si Tata purami. Di ikaw may maguwang. Man sa Kuy mo ba kasi yung dati ma. Ang kahok lo na nag-uya. Uy, Halat to. 15 na to, 14. Sugod na ng 15. Kisay na nay uya bati iba. Si Nicole. Upang gusto ng uya bati iba. Nanunguyab na. Manubas ni Kim yan. To ano na paway. Wa para ba dito? Paway pa mag-career guidance siya mag-police ka na siya. Habog ng pitong bata. Uniform naman po. Pero iya din di ko ang magkulindo po siya yung maaari. Wala na bang ka? Ang ginasaway. At tura sa dito na maglingkod-lingkod si Inisan. Hindi ko mauwa po dito. Ito wala maglingkod-lingkod mag-isuri-isuri lang mga risin. Alam isuri ito. Nga, ginutan. Takilig ko na dahil nga na ako dahil. Nag-utang na kami gabi. Gabi? Ningkas ako, diskanso po. Ay, maligo ko rin tadaod. Dinahan ko na natin sa laban.